Mga ka-SR, mga kabisaya, mayong adlaw. Ang atong bersikulo karong adlaw kinutlo sa Salmo 136 bersikulo 26 nga nagkanayon. O paghatag og mga pasalamat ngadto sa Dios sa langit, kay ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Ang magbubuhat niini diin ang himaya sa iyang kaalam o gahom gipakita. Ang tagian niini diin siya nagpuyo adunay iyang trono ug nagbantay sa iyang puy-anan. Diin ang tanang mga panalangin temporal ug espiritual. Nagagikan og diin siya nagandam og himaya ug kalipay alang sa iyang katawhan. Human dinhi usa ka balay nga walay katapusan didto sa langit, usa ka panulundon nga gitagana didto, usa ka mas maayo ug mas malungtaron nga bahandi. Ang Dios sa langit mao ang matuod nga Dios nga adunay kaluoy sa tanan niyang mga anak nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang labing gamay nga atong mahimo mao ang pagpasalamat kaniya sa tanan nga anaa sa sulod kanato. Salamat og maayong adlaw.